May! May! Eh, wow! Relax na relax. Yung mga bilay. Eh, ganira mga iba ano. Kasi sinira sigara ang dirit. Ni, baga rin dagol, natan ko may pangitara kandidato. Mamprepara kayo irungan, sa nyo kargay ngaran, no pigara tayo. Eh, natan man. Magaro si Rinta. Iridik iramay irungan. Kaya, sipakan ko ng kandidato ah. Ay, awi balo, na siya pa. Apurele si rin. Uligawang ko magarudya ay. Tuy, kumusta na irma saya eh. Tigagon dala kasi. Okay. Ginanggano day irungan ni. Hiningi Eh, excited din ang maong. Ma-plus no. Kakaitira kandidato Preparadan tampul Tigagon doy. Ini mau praktis lah. Babaga to. Dupigara kami. Pagkarupa tasigaran tayo. Ang gagawa niyo ba Kasi nga patirairo nga na yun. Ay, Jason, shout. Si Uni ba? Si Kuya Tan ngaran nyo Lida paisa kaya yoy Sander may bunso Sander nagila tayo. Pati asot ibila yo. Siyempre mamangan mo san favorite ki sardinas. Sardinas mangito iri sardinas. Nagila tayo kakapaliw nagkupatilo pa yay. Ay ang kapal. Okay, nababaingan. Ami, ganiman ito gago nyo may unyo-unyo, nyanyo, lima yoy. Mampapraktisak mo, siyempre, may tungtong si Kara, doon dumami disinti mo ta. Disinti? Sige ba, practice tiba. Kunyari, wala iduro ko si kayo. Kunyari, Salamat, sir. Ako po'y kwarta sa liya, 1,000. 1,000? Nagilatam Okay, nababaingan. Boss-bossan niyo kapala lupa ma. Uli. Mamisari. Sige. Kunyari, lidero ko. Salamat, sir. Sir, ang kapiham natan na single no chibina. Nagilata. Gadi, mangitiriham si rin. Wala, naram. Tani, December la. Ay, sto. Pangita ni kuya. Agang ganit trabaho mo natan. Akin tagala to di matarap, hindi malalaw, anti wala. Tamang ito nila kuning kandidato natan. Kandidato. Aki wajara yun nga na yoy, di magkarsata ko man nasusumpalara mangitor. Ayan to, manila. Amor ayo be! Woohoo! Hoy, oleh koyo. Me. Uy, dagol. Ito tarik mo. Ay, kami inter na kandidato ante. Kadulara laingan. Yung pisto mayroon di manining. Sanatan jay. Ay, wata nira. Magano silin. Kini, alimbangan dami ng kargi irungan na darap. Baka balo to Jason. Kiray, walang daoy. Ang kapura mo. Tanga ka, Jason. Ibagam. Diyan darap na abong. Diyan darap mo takarsada. Ito yung bagadaya, dyan darap nabong.
Sika, sumalagad kita na bukor.